Nagpadayon ang mga peace rally sa Mindanao agig pagsuporta kang kanhi Pangulong Rodrigo Duterte kung asa libuan ka mga supporter ang nanawagan nga ibalik na siya sa nasod. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Sa aerial video, makita nga napuno sa mga sakyanan ug mga tawo kining mga kalsada sa Hulos-Sulu. Kini ang libuan ka mga supporter ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte nga nagpahigayon og peace rally. Gani giawag nila ang tanan sa pagsinggit sa ngalan ni Duterte. Dula-dula di kalimutan! Yulak na to! Ingat si President na to! Duterte! Isa! Dua! Go! Duterte! Sa karatula og banners nga bitbit sa mga supporter atol sa peace rally sa Bungaw, Tawi-Tawi, awhag nila ang pagpauli sa kanhi Pangulo. Dagsa sab ang mga supporter nga misalmot sa gipahigayong peace rally sa Plaza Rizal, Isabela City, Basilan. Sa Molave, Zamboanga del Sur, dungan sab nga nagpasiga og flashlight sa ilang mga cellphone ang libuan ka mga supporter ug mikanta alang sa kanhi Pangulo. Sa Davao City, nagpadayon ang matagabi nga prayer rally sa mga taga-suporta sa kanhi Pangulo sa Rizal Park kung asa gipanawagan nga mauli si FPRRD sa Pilipinas. Sa Iligan City, nagmarcha sa kadalanan ang mga taga-suporta sa kanhi Pangulo atol sa usa ka rally. Gani, nagsunog sab sila og gulagway ni Pangulong Bongbong Marcos. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.